Asa naman po'y gibalik nimo diri, pre? Nagsinamok na po ka ba? Masumbaga naman gyud ka karon ba? Ah, ay sig panumbag da, pre. Naay gistorya paring Dudong sa kuha ba nga dako daw kay nimong nawong, mura daw santol. Nya usa pa, usakay daw kasi mong motor, mura daw kag tubol, patong si mong motor. Animal ginis Dudong ba? Nagsige ra gini pandaot sa kuha ba? Upawan ko man ginang dudunga na ba? Ang pinakasakit pa gid ana, pre, nga nadungog na kong istorya ito, pre. Bayot daw ka. Bisan kinsar daw ang laki gikarga si mong motor, pre. Yati gini si Dudong Kosip ba? Gipakaulawan na jud kog maayo ba? Tagod-tagoron gyud ta karon. Let's sining si panghiram og motor. Pagkuha diri, perting limpyuha. Karon pag uli na, perti nang hugawa. Mga litsi yun. Ah, grabe. Sinawag motor nimo, pre, ay. Unyag sinaw. Imuha, ikaw gabayan. Hawa rin, pre. Sinamok raman ka oy. Samot ni kahugaw ni akong motor. Ah, hilasa po ni pre, makamotor lang gani ka, mura mas kinsa. Di na makabalo man og barkada, sukad nga nagkamotor ka. Suya lang ka, pre, kay wa man kay imuhang motor. Ah, nakamotor pud lagi, pre, pero inutang. Kabus-buslot na imong brief. Pahawa rin, pre, ha, basig sumbagaw ta karon. Oo, oh, dinitrada niyo makamotor mo. Bantay lang mo, makabalos ra ko ninyo. Ah, pre. Grabe, trapo-trapo mo kasi yung motor, pre. Ang kumpare sa ito, trapo-trapo og motor. Ikaw, trapo-trapo lang gyapon. Ay, pagbuot, pre, di man imong motor. Kuha man motor. Na! Limbro gyapon ka sa mga hilason, pre. Suya lang ka, pre. Yung kay motor. Ah, sakita pa mo istorya, pre. Nagsalig lang gid mo ba kay namo yung mga motor, pre. Ako istorya sa mo, pre, ba. Di ka na po ni sa mong kumpare do, pre. Wala ko istorya sa imo, ha. Unsa din na, pre? Ay lagkalain, pre, sa istorya sa mong kumpare dito. Ingon siya, pre. Pangit daw kay imong motor. Usa pa. Di pud na imong motor. Hinatag pud na sa bayot daw. Ah, hilas gud niya. Para pug gwapo na yang motor nga salin na lang po na sa baha. Tiping hinaya mo dagan. Pre, ay like didibang istorya sa mong barkada, pre, ha. Kay gipanabi na ba kasi mong barkada ito, pre, nga drive kasi mong motor pwede na kag di mag-helmet daw, pre. Ano man day, pre? Kaya ng imo agtang daw, pre, mura na daw og helmet. Bagon ko na makita ko na, pre, ba. Kaulaw na ba? Pre, Sa naman po'y gibalik nimo diri, pre? Nagsinamok na po ka ba? Masumbaga naman gyud ka karon ba? Ah, ay sig panumbag da, pre. Naay gistorya paring Dudong sa kuha ba nga dako daw kay nimong nawong, mura daw santol. Nya usa pa, mosakay daw kasi mong motor, mura daw kag tubol, ngani patong si mong motor. Animal ginis Dudong ba? Nagsige ra gini pandaot sa kuha ba? Upawan ko man ginang dudunga na ba? Pre, ang pinakasakit pa gid ana, pre, nga nadungog na kong istorya ito, pre, nga bayot daw ka. Bisan kinsar daw ang laki gikarga si mong motor, pre. Yati gini si Dudong Kosip ba? Gipakaulawan na jud kog maayo ba? Tagod-tagoron gyud ta karon. Mao na akong giingon nimo, pre. Nablakayan pa ka. Natanggalan pa jud kag helmet. Palo sagot ta, pre. Wa na. Magsumbagay na ang tubol o ang helmet. Utik ba, utik? Wah!